Sentanan, good morning. Karon na niya tas nagkatapos pa lang atong Aurora in commemoration sa event nga Yolanda's event sa naglabay nga mga tuig since 2013. Nahitabo kining pagbisita kining usa nga dako nga typhoon, unprecedented ang iyang kusog nga nakahatag og dako nga distraction dinhi sa atong lugar, dinhi sa atong region o sa laing pang lugar. Nga daghan na nga matay, nagingon ang uban mga 20,000, ang uban maingon 25, ang uban 30. Daghan walay makita mga bodies, mga lawas hangtod karon, pero ingon pa nato daghan nangamatay, daghan nangawa nga mga tao, daghan nga distraction. Even sa tibok kalibutan, ilan nakita ang kusog nga distractions sa kining typhoon nga daghang mianhi uban nga mga nasod aron tabangan ta. Naluoy sila kay ilan nakita ang epekto sa pag-abuso sa tao sa environment. Nga epekto na ni sa climate change, epekto nini sa environmental crisis nga mao ni gisulti kanunay kanato sa mga environmentalist paghatag sa atong warning nga ang kalibutan paduong ngadto sa self-destruction. Like for example sa duha ka tawo nga kusog kaayo ang ilang campaign, walay ba kundi usa ka bata, si Greta Thunberg, 18 years old, usa nga Swedish environmental warrior nga sa naglabay nga adlaw, labay nga semana tuwa sa Europa nga diin ang mga leaders nagtigom ang gitawag nga COP20, mga 20 nga mga leaders sa tibok kalibutan, mga industrialist, mga leaders sa different industrial countries. Nagtigom sila, maghisgot-hisgot, mag-urustorya unsaon nila pag-address kining environmental crisis. Pero ingon pa ni Greta Thunberg, business as usual, blah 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 blah. Maura gihapon kay nganuman ang atong leaders ingon niya nga mao kun ta manguna dila sila seryoso. Sanglit irreversible ingon ni Greta Thunberg, irreversible na kining atong self-destruction sa atong planet. Adunay panahon nga motaas ang tubig, adunay mga lugar nga malumos, mamubok kayo nga mga yuta, tungod sa pagkatunaw sa ice dito sa North Pole o ubang pang lugar, mataas ang ocean. Nga dili lang mauniana, dagang mga species, mga matay. Nga at the same time, adunay climate change, adunay pagbago sa klima. Tungod kini, it would create kusog nga typhoon, kusog nga ingon pa naton shift sa tao. Kung imong tanawon, tinuod, irreversible, murag sakyanan nga walay break, paduong natangato sa self-destruction. Kung dili maghimo tag drastic change, mga pagbabago sa atong lifestyle, pagbabago sa tao. Ingon pa, thanks be to God, miabot ang COVID, mihunong ang tanan. Naglimpyo ang langit, naglimpyo ang environment, tinuod, daghan na apektuhan tungod sa trabaho, pero it has helped a lot. Tungod sa COVID, mihunong ang tanan. Mirag pila ka porsyento nga nawa ang pollution tungod sa paghunong, pag-lockdown sa tanan, no? Nga mao ni
ang aton Santo Papa pinagi sa iyang pastoral encyclical nagsulti siya sa iyang encyclical nga very famous nga encyclical, nakalimot ko, nga nagsulti siya nga we have to take care of our environment. We should not leave our responsibility to take care of the environment to the leaders. We should take action, drastic means. Kinahanglan matag usa ka tawo, conscious siya nga way lain nga planet nga pagpuy-an sa tawo. We should be responsible pag take care sa atong environment. Labi na kining emission sa carbon ngadto sa langit nga di sa atong mag-create og greenhouse effect nga moinit ang kalibutan sa mauning gisulti ni Santo Papa nga tinuod kining tanan gihatag sa Dios, pero wala mahimo ang Ginoo kung kita irresponsable pagdumalahon sa atong nason. Probably 20-30 years from now, dili pa nato maabat na nato, ato na ma-feel ang environmental degradation, ang environmental effect, pero 20-30 years from now, ingon pa ni Greta Thunberg, irreversible, daghang mga matay, gutom, kusog nga bagyo, daghan ang mahitabo, desertification, ang uban nga mga yuta, mahitabo, mahimo nga disyerto, walay tubig, water crisis, mahitabo, adunay health crisis, mahitabo, manggawas mga sakit, nga at the same time, adunay panahon nga mga tao mga matay. That is why real, tinuod ni nga iya gisulti karon kay ang atong sayop, ang atong sakit kay mutanaw lata karon. Dili ta mutanaw sa kaugmahon, sa future. Ang atong kitanaw basta kay maka-kwarta ta, basta ta makaangkon og bahandi, we do not care anymore kung anong mahitabo ka nato. That is why kining atong anniversary sa Yolanda, nagpahinumdum kini kanato kay nakahatag kining dako nga distraction, kamatayon sa daghang mga tao, daghang na displace nga mga tao, nga kini maghatag sa atong lesson learned, leksyon para sa atong tanan. Pero ang mauning sakit nato, we easily forget, adunay tay amnesia, spiritual amnesia, nahitabo pa lang, kalimtan na nato. That is why we are reminded today, karong anniversary sa Yolanda, pagbisita, usa kini nga pagpahinumdum, nga as we pray for our dead loved ones, mga minahal sa kinabuhi na nga matay, mga biktima sa kalamidad, ang environmental nga flash flood din hitabo sa Ormoc, kaniadtong November 5, o kining commemoration sa Yolanda, dako kining pagpahinumdum kanato nga we have to take care of our environment. Hatag ni sa Dios, pero kung dili natong ayuhong pagdumala, mobawas ni kanato, mauning epekto kining environmental crisis. So diha sa atong panagtigom, let us ask God's forgiveness. Maingon ta nga to sa Ginoo, may kulpa, makasasata, nakasalata, dili lang sa atong isig katawo, nakasalata against environment, sa atong pagpasibaya, sa atong pag-abuso sa environment. Amen. Palihog manindog. Modagong kita karon sa Dios diha sa atong mga pagampo ug gihalad nato ngadto kaniya ang atong panginahanglan ug moingon kita patalinghugi
nangamuyo kami kanimo Ginoo tubag. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, nga iya silang tabangan sa pagkamatinumanon sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa kalinaw ug kauswagan sa tanang kanasuran, ilabi na ang atong nasod nga Pilipinhon, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kang ngamuyo kami Ginoo. Alang ni atong naganto sa nakalainlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug banghutong sa katilingban, nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa kapahulayang dayon ni adtong nangamatay na, ilabi na ang biktima sa bagyong Yolanda, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Kanimo Ginoo. Ginoo, panalangini ang imong katawan, puna kami sa imong grasya, panalipod o panalipod, liguna kami sa imong gugma, magbuhat kami sa imong kabubuton, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Please be seated. Paghalad.